buntag ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel JENA ALMOITE drama. Kapadasan ni Kabsat Tino sa napudno anagan tintay patangatang ngay drama ita. Nga makablawa mampay ni Aljor Dalipe, Kabusi Villa Santa kani Maricar Tibayan. Kaslimanti ko na ni Kabsat Tino. Dear Manang Bianang, adda ka lugarak ano mabartek kat maamnesia. Kat dinan malagip na gitar aramidan na. Ada na diskubrek a pagkapuyan na kat ginundawayak met dayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Luis, Barok. Ay, damag ko nagsildukan san. Mabalintag singil? O na yan, di yun maiturturukan tatatino. Kasapulak met nga min, Barok. Taigatang ko matitilako. Manoy iti utang ko, tata. Limagasot lang met kidi, Daklabanag daytan. Dayta limlimagasot ti paspasabat mo kanya akong tata. Pasensyakan, Barok. Wain, bayad ako. Tapno awan may bagbagam. Uray ko mano 5,000. Limagaso mo lagayam. Dito tibahin ko. Tita kayo. Na, luko dayta taon. Ninapayawat na yung pagmat. Masakit tinakam nang agbayad iti utang na. Agutang-utang kayo no nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kide. Kung namutlan asino ang baklang dahi tatao mo. Ha? Hu! Nay, Pagkiling? asino ti ka apam, Luis, anak ko. Dahi di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknanganan huwag sasaw. Ha? Bayalan na kano ti Biag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwana. Apay akasta timbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti rek, sano masagit iti lugan ti irik na. Agungat. Apay, kukuha na iti kalsada. Pag naan nga rin nga iti motor. Pagtayabag ki din. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay anakay. Pasot siguro ati panagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay Malala, baybay amon. Ingka kaamanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta maning. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, idi kalman anak ko. Amuyo mat asan asumrek ti fisi ti karabukob ko nanang. Jak manganang, napsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asidaem, anak ko. Malala, mabitlaan. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Walay. Umanak ka manay. Ninanang ko na ya. Manuti ka dya kwarta. Ibagam ta, ikan ka na lang. Ha? Apay, nagsweldo ka na ya? Nuwan, ananang. Iso nga ibagam no manuti kayat mo. Dahited ko rin ka. Yag mo amin ti kwarta mo, dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Nareglado na na. Nonya tikid daw tinakitid ka. Toy, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartek, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samet lagbalin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga ro da, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arak anya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Wan awampay ki di ti kaapanan mabartag. Angam no limpyaw ay adaw ti kaapan na.
Arsagid launay no saan anabartag. Isu na laeng tano kanayunan na mga rod ti uminom ay amangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan dakman pa iti sangaribo yun, nanang. Anda ngamin bayadan dagiti apo ko yung iji pag-adalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laeng tay kwarta ni Manong mo Sige nga ron, nanang. Sana balay, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo, anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na no saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na, nanang tasyak ti mangidulin. Saan, anak ko? Ang mga numagastos mo. Sa nga laeng ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. Saan apa nagimot, Marie? Ngumadnapay tayo aglat-lating utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Idi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam din sa mo nagsusweldon. Tadi ka mo't makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. Sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang tane. Malugi akmat no itid ko amin ken kaalako. Agbayad ka kuma. Uri inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayagbayad ken ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumamanen. Iyan, tibalay da kumparik tata. Ewan, mano tayo utang ko ka? Bayadak ma. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh, imposible Ang mga no nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito istor mo. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti adu ti utang na ditoy ni Marie. Abay, manuti utang na tata. Ay, adu nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayad akong ti utang ti kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Amangan no, bartek mo lang dayta. Asa? Manuti utang na. Ibagam, tambayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Patkag day siya kabsat ko, tata. Iso at tulungak. Naimbag nga oras mo, tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pay lang. Ha? Ang kwa. Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Adtoy tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, Wen, Marie. Ayos laang. Nasaya at nakariing kan Luis. Nabarbartek ka man ay nasimmangput idi kalman. Nagsweldo ka idi kalman. Saan? Ang mga no inyinom mo amin ay nakwarta. Diyak nga ron malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti day dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin ti madiken ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak kaw. Wano? Narigrag ko nga ta. Nay, ang mga mo no, inggatang mo amin iti arak. Saan nanang? Tadya katrabawak tinagilibre itin shot me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon nga eh. Diya karuda mo nanang. Diya mo tin malagip. Kaslaad da ng tudak. Diya malagip no asino. Ang mga no di katrabahwab. Ang mga no impadulin mo kunkwana. Ay. Damagag to mga agpaisugang kwa na, nanang.
Di na mo ka numalagip no asino dyan ang tedan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay, napukaw ti kwarta ni Luis? Wen nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano yung padulin na laang. No kasta, talaga nga ron nga addadag itay mabarte. Adidan malagip ti inararami daan niya. Ay na, pudno day ta. Kat may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigireg na. Diyak nga road amaw. Nga maiputeng na mulat nga ibaga kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwarta na. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amanga no yung bartek na kidin palusot na laang daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, tatatinaw. Ay gatuan anya ti utangam. Ni, itaman pa yakas laganado kayong agpautang? Ha? Si Kamat. Sigod mat. No ngay may sa akaban man na abagas ti utangag, okay lang. Ha? Ay, oo na. Basta agbayag kawan. Oray inunta mabayadan. Tinapatag, makabayad ka. Alang arot tata, may sa akaban ti utanga kon. Agpaunaak manan intun umay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene, ni Luis ti lumabas. Kat may basabasi nga magmag na. Ay, padagasak man. Luis! Barong! Lumabasak pa eh. Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Nga de bagayo. Tata. Nabartik man ang dayto. Nagagat nagbayad iti utang na nung kastuya na bartik. Luis Barok, naurnong man ngamin ang ti utang di kabsat mo. Amangan no kaya't mo abayadan. Nagsildo ka masiguro manen. Oo na. Manote utang ni kapsat kuya. Bayada kami ng tata. Mapit lang, talang tilistaan. Dahito ni, kita 5,000 amin, Sige, sige. Bayada ko. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papapadan ti swildaw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Nag-inom kami. Iliblibrida. Kahit, ayan nga rin ti swildaw. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rod malagipan na na. Ang mga nung nargreg ko man na. Ay, liklikam man nga minon ti arak. Amangan mo't nulukluk kwenda kan dagiti kainumam. Amangan no isuda ti mangal alay ti kwartam. Saan na siguro ang marami ti kastanana? Damagam tuman nga rod kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti panagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo it amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-displik amin di tuyen. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Saan na siguro pa nagtakaw di kasto? Tadyak mo't taktakawin ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tatatino! Imado tila ako yun Si kamag gaya Marie. Umutang ka di manen? Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng tay utang mo? Wen, tata, tane. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Kan mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. Okay lang mo't kanyak. Nala, bayadak pa nga rin ti utang ko. Makitan to no umutang ak manan wenno saanen. I love you, Nana. Hey,
Saka mula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta na lang. Ikawan yung mau na data iduling ka. Siyak ti mangiduling, iti kwarta. Itoy na lang. Nagsuldo ako. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data na lang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay malumay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo yung simbahan na lang. Tayo nakmang tidi kwarta. Ha? Alagi din nanang. Agsukat kayo. Tayo yung simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumalawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsusildo mo di asawam. Kurang nga rin ti masusweldo na manong. Alan apay no saan ka nabartag na kay memot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Ibaga mi di asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno maipain na dagiti kasapulan yung nga agiina. Kasjay na nga raw jay kabsat mo anak ko. Sala na lambing mo kanyak no nabartay. Agay nga agay. Angam no na usawa na kaslaawan lang. Naimot pa'y ako na yo. Garud Mayat sangagpay suno kanayon mabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasi no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabas apan nag-inom iti arat. Sa bagay matkit di Angam kaslag tinuma nga ro ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti suldom nga, Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ada pala utang di kapsat mo. Ne, apa yung sakti singiram nga? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang nga. Ha, ay ne. Madinsa talaga ti jar mo Nung saan ka nakainom? May mayat saan nakainom ka? Sasawin niyo mo, tata. Kaso sa amin nga aldaw, ti pa nagsusuldoyo. Saan? Hoy, awan nas ka na bayadaking ka, tata. Awan utang ko. No kahit mo, ilibre ka ti siyat ita. Kahit mo, importe ti isat ta. Impaw iti ka anak kakidya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yu, tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Bunak no nakabayadan. Saan pa yung barok? Imutang mga minmanan. Manoya, tambayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man dadya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinariga ti panagbiag na. Patpatgag na dya kapsat ko. Oray ni nanang ko. Patpatgag na to. Dahil ito'y tilistaan. Dahil kita mo ti utang ti kamsat mo. Diyak mabasa. Iba kamlatan naman tayo itid ko. Ay, adda pa yung utang ni insan mo, akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Niinsan karda. Mano ti utang na? 2,000. Bayada mo nun Dapat pag gumasama dahil diya kasinsin mo. Oo na. Sige. Padpad ka kami ng kabagyak, tata. Masyanang mo't lang iti tayo siya karda. Ta, nariga mo lang, di pa nagbiag na. Ta, agsakit siya asawa na, tata. Iso, sige man lang. Bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagip tararamidan na numabartag. Nakagalan siya manana. Iso nakagata manan tinayon dilahog dito istor ko. Iti splik manan dagito inayon tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastoy laeng.
Nay, adamo paglutuan mo dito'y istormaw kakatinaw. Aywan kaka. Tagluto ako man iti pang merienda. Isupay ang nayon ti lakok. Umigpigsan saki ditikitang bito'y istormo kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo. Adamot basit. Hay, dyan nako awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minon, idi kalman. Awan serbay ti panagtrab-trabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro kaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairwam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay, nandiya istor mo. Naura man. Anya! Ay, imposible matay tana. Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito eh. Nauram nga rodon. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaisungay ni Dep Jelot-luto ka bananak yo. Ala, wada! Naikimusan ti istormaw, kakatinaw. Naimbag ata nailasin ti balay mo saan anairaman anauram. Ay na, awanan ti pagtatahunan ti pagbiyagang. Ay, kasanok pa itangay. Awanan ti pagsapulang. Agurnong kantumanin kaka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Wan kaka, kapilitan nga gisursura kiti lako ko na tawan mo tantay store ko. Nala, edi nga raw ta agpili ak itigatangag. Oh, agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natang. Mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Ay basta, ilibre kon day takada kayo. Intong pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ha? Ay, bayada ka. Tapno at daganan siyam. Ay, basta saan kaka? Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, iso na pasamak ti kasjay iti store ko. Nalabit na karmaak, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo tamabaina kamangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimawi ak kadakwada babaan ti panangiliblibrik kadakwada iti isursursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan, iti pinagpatakdar ko iti store ko, kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, tuy gayam mo, Tino. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, wano kapadasan, dito'y drama tayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para ti script kaniti drama to gayam yo, JENA ALMOITE. Ipapaay kada kayo to YouTube channel JENA ALMOITE Drama. Agyaman kami, God bless kada tayo amin.